Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ayaw ni ka, O Ginoo. Nitong panahon na, ang mga Hudyo nagbagulbol batok kang Jesus. Kay mingon man siya, ako ang pan, nagikan sa langit. Busa mingon sila, dili ba siya si Jesus? Ang anak ni Jose. Nakaila kita sa iyang amahan o inahan. Busa nga nung miingon man siya, nagikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw ka mo bagulbol. Walay makaari ka na ako, gawas. Kung ang amahan nga nagpadala ka na ako, magdani ka niya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Maglingkod palihog. Unang pangutana. Kinsa kaninyo nakasimba katong Huwebes? Pataas ang kamot be, katong Huwebes. Wa man kamo musimba katong adlaw, sunod nga pangutana. Kinsa kanato nga niya karon nga walay hili, walay hili sa chismis. Parehas tatanan, mahiligon sa chismis. Gusto ka mo maminaw karon sa chismis? Mao ka na, katong miaging Huwebes, ang chismis, mao kini. Sumala
sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Paminawa ang chismis. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Ya, ang chismis, muhunong. Balik pangutana si Jesus sa iyang mga tinunan. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, paminawa ang gisulti ni Jesus. Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan naggikan sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, kung ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, kinsa man si Jesus, alang sa tagsa-tagsa ka nato. Kinahanglan tubagon ka na. Walay kahulugan ang atong sige pagsimba kung dili kita makatubag nining pangutana. Kinsa man si Jesus sa imong kinabuhi. Ayaw sali sa mga chismis. Ikaw mismo magsige pangita sa kamatuuran. Unsa man ang gisulti ni Simon kang Jesus. Ngano man nga gisultihan si Simon, bulahan siya. Imani ang kamatuuran nga gisulti ni Simon. Ikaw, mao ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, sa unang gibasa, nadungog ka ang pagmahay ni Propeta Elias. Si Propeta Elias, 900 years before Christ. Ipadala na siya sa Diyos aron pagpahinumdom sa katawan sa Diyos. Mawalay lain Diyos, kundili ang Diyos nga nagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga katigulangan. Mao na sa wala pa si Propeta Elias, sumala sa kasaysayan sa kaluwasan. 2,000 kapin. Nagpadayag na ang Diyos ug nagtawag
sa iyang gipili nga mahimong amahan sa iyang katawhan. Pamilyar ka mo sa iyang ngalan, si Papa Abraham. Si Papa Isaac. Si Papa Jacob. Mao kini ang panahon nga gitawag sa mga Hudiyo ang kasaysayan sa mga patriarka, ang ilang mga hinikanan. Way labot, murag walay labot ang babae. Kay mauna, patriarchal age. Lalaki ra, pero unsa pagpaganak sa lalaki, mao kana si Papa Abraham, si Mama Sarah, si Papa Isaac, si Mama Rebecca, si Papa Jacob, si Mama Raquel. Pero mga minahal ko mga isun sa Ginoo, kung gusto ka mo masayod sa kasaysayan, sa kinabuhi, sa mga patriarka, basaha ang santos nga kasulatan, kay mao kana ang libro sa pagtuo. 900 years sa wala pa si Kristo, si Propeta Elias. Nga naman, nga gusto ni Propeta Elias, magpakamatay na. Kaya nga naman, giguukod siya sa hari, sa katawhan, sa Diyos. Niya, nalambigit na ang babae. Kinsa siya? Si Reina Jezebel. Ang hari, ang ngalan, Ihab. Sa Binisaya, Ahas. Unsa ang ahas sa kalibutan? Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, kining si Ahas. Nagpa-under, mawana under desaya ni Reina Jezebel. Unta, si Haring Ahab, o Ahas, mauang hari, nagpa-Reina man siya. Si Jezebel, unta, Reina siya, pero naghari-hari. Mao kana, gusto nila patyon si Propeta Elias. Kay dili mutugot si Propeta Elias na duna pa'y simbahon ang katawhan sa Diyos, gawas sa nagpadayag sa ilang mga katigulangan. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, sunod nga pangutana, nakatagamtam na ba mo sa kaayo sa Ginoo? Tubag ka kining pangutana, aron may kahulugan ang atong pagtuo sa Diyos nga nagpadayag na siya lamang gayud ang Diyos o wala na'y lain pa. Sa ikaduwang pagbasa, kita gipahinumduman kung unsa ang angayan natong pagabuhaton kung kita nagatuo na sa Diyos na nagmahal gayud sa kalibutan. Kinsa siya? Ang bantugang magsasangyaw sa kamatuuran, si San Pablo. Hudiyo kini, si San Pablo. Apan, mga minahal ko mga isun sa Ginoo, pagkanindot
sa iyang pahinumdom kanatong tanan. Iyang pahinumdom sa mga Kristiyanos na ato nadunggan taga Efeso. Mga igsuon, ayaw ninyo pasubang ang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu mao ang patik sa Dios, diya kaninyo ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-insultuhay. Ikalimti ang bisan unsang kaligutgo, hinunuan, pagkaluy-anay kamo, o pagbaton, ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usag. Og pagpinasayluhay kamo, ingon, magipasaylo kamo sa Dios, diha kang Kristo. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, kinsa si Jesus sa atong tagsa-tagsa kapag kinabuhi, samtang niapa kita niining kalibutan. Ang kalibutan nga gibuhat sa Dios, apan giangkon sa mga binuhat sa Dios. Mao na hangtod karon, magsige lamang kita pangandoy, magsige kita ampo. Unsa atong ginaampo? Ang gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesucristo. Si Jesus mingon, ayaw taw ka si bisan kinsa nga inyong amahan, kay usara ang inyong amahan na ditoa atua sa langit. Mga minahal kong mga igsoon sa Ginoo, hinaut-unta, sumala sa gipahayag ni Jesus. Kita isip mga Katoliko, mao kini ang atong sigis sa ulo. Ang pagtuo nga si Jesus mao ang pan sa kinabuhi nga naghatag og kinabuhi walay katapusan. Sa matag sa ulog nato sa Santos nga Misa, mao kini ang pagtulunan sa atong simbahan. O kita, sumala sa pulong pasalig sa Diyos, pinaagi sa iyang anak na si Jesus, humaniya matukod ang iyang simbahan, nga mao ang gitawag karon ang bag-ong katawhan sa Diyos, nga mao na kita, atong inasaulo ang handumanan sa gugma sa Diyos, alang sa kalibutan. Dili lamang unta alang kanato nga mga Katoliko, kundili alang gayud sa tibuok kalibutan. Unsa ang pasalig sa Ginoo? Mao kini ang akong lawas na itugyan alang kaniyo. Mao kini ang akong dugo nagitiman-an sa akong kamatayon. Buhata kini alang sa akong handumanan. Busa mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, sa matag sa ulog nato sa Santos nga Misa, kita naga sa ulo sa gugma sa Dios, sa iyang buktong anak na si Jesus, alang sa kinabuhi nga walay katapusan.
Amen. Palihog manindog ta. Magyusa kita karon sa pagpadayag sa atong pagtuo uban sa mga apostoles dungan ta. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Isu Kristo iya nga nagabugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugri Punso Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsan sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan.